Hi, hello, may buntag may utuming hapon yung tanandra mga bayt kung asam nung nahimutang may paglantaw na pod karon sa akong video ang silingan mga bayt na napugod diri sa kusina mga bayt gumikan ka magluto na pugog sudan. Manamig sa ka sa kabukiran mo mga karaan nga simbahan mga bayot no manang uli na mi ani syudad-syudad mga bayot kay mo magini among Pinoyanan. Akong i-marites ninyo mga bayot ang amo ang paglaglaag dito sa kabukiran mga bayot gumikan kay lain-lain man nga panimalay ang among gisak-an mga bayot ug asa mi katulog mga bayot wa man mi gabuking-buking mga hotel-hotel mga bayot mga lodge mga bayot kung dili dito mi nga tulog sa mga kagupa pod sa kuang mga kagupa diri mga bayot. Kanilaging gibalay-balay na pod ang iyong silingan mga bayot kay wag ko katulog mga bayot gumikan kay si Karina mga bayot gamay ra po kay katulog mga bayot kay waing kaon mga bayot di gyud taon siya mukaon sa soap nga ako ang gigama-gama dito mga bayot bisag inyo ang silingan mo gigama-gama pod dang inding mga bayot di man gyud pod makatulog ning kutoy kay tiyan mga bayot no ang gikaon niya mga bayot no tila ra gyud tawon og bread katong American bread ba mga bayot kasamuha mga bayot sliced bread man ni mga bayot pero diri sila ang mga bayot hats na sila mga bayot nahimot-himot kay ko mga bayot kay gamay-gamay o lapad-lapad big ilong si Karina mga bayot murag liwat-liwat sa inyong silingan pod mga bayot ba aw astilan mga bayot og kinsa mga kita mga bayot hala hikap sa ilong kay ila mga bayot kakuhit man unya kaniya ko mga kagopa din hi mga bayot kuan gyud pug kay na sila ni Karina mga bayot madili nila lahi gyud sa amo mga bayot kay og naay bata mga bayot og naay ganahang makigdula-dula gyud mga bayot diri sila mga bayot lahi kung ako ang mata mga bayot maglantaw ni Karina murag naay ang chuhos mga bayot doble mga bayot sila mga bayot CCTV gyud taw na ilang mga mata mga bayot dili kinahanglan mga bayot nga maglantaw ra ko mga bayot no kinahanglan yung ilan ang duulon mga bayot og okay ra gyud si Karina pero para na ako mga bayot murag uwi ra gyud kaayo mga bayot ba kay ultimong asa ang bata sunod sururon gyud nila mga bayot kay mahadlok lagi sila mga bayot og dili sa mahadlok nga mawa mga bayot mahadlok mga bayot og kanang kanunay bitawng hikap-hikapon mga bayot kay unya kuno og kanang magsakit na hinuon inana pa sila mga bayot murag di gyud na ko feel mga bayot nga inana ang nilang dinalaan mga bayot kumikan kay lahi man gud pod ang ako ang lifestyle kani adto sa kabukiran mga bayot og lifestyle kalira diri karon no mo nang hisoroy may kabukiran mga bayot kutoy kaayo o payak pa kayong tiyan ni Karina mga bayot malisod pug mga bayot magkaon-kaon ko mga bayot ako ang binhi mga bayot di mo kaon mga bayot bisag unsay ako ang ihungit mga bayot magpanglingo naingon siya mga bayot og bakang gibungog mga bayot digid siya mukaon mga bayot mingon siya mga bayot og mami we go home unsaon man pud mo pag uli mga bayot nga ang ako ang mga kagopa mga bayot nang giinom man mga bayot perte mang inita ng tiyan mga bayot di man pud boy dire mag drive mga bayot og makainom daghan kami gisak-an nga panimalay mga bayot no tarantanan mga kagopa nila dito mga bayot nakakita na gyud sa inyong silingan mga bayot og ni Karina mga bayot kay atong una namong adto dito mga bayot murag ang mga igsuon ra sa ako ang ugangan mo nakakita na ko mga bayot aw karong pagkaadtuwa mga bayot maskin pag-apo sa kinaapuhan mga bayot nakakita nya kaniliging bag-o pa tapong nakita dito mga bayot sa iyang mga igagaw mga bayot na aw ug unsay hugason mga bayot lihok si Listina karon di ka masawayan dras lihok gyud babe unya katong igagaw sa ako ang mga kagopa mga bayot ang ila ang igagaw nga lalaki mga bayot nakaasawa pod og Pinay mga bayot pero wala sila namuyo din hi mga bayot to sila sa states na mga muyo mga bayot kay to man nila ang panginabuhian dito og nila palagi pod mga bayot pareha gyapon ako murag simple ra kay ba sila diri mga bayot mura mangyapon sila mga bayot og bisag simple na ilang sanina sa uton mga bayot feel nako mga bayot mura na pod sila adunahan lang taon mga bayot kay panit pa imo mga bayot ingon kita og balani mga bayot wa gyud usa ka buok ulat nga nakita nimo mga tensi pag imo nang i-microscope dinha mga bayot di ka kakitag ulat mga bayot nga nakita o may mapa dira silang kapanitan mo na to mga bayot inig may story sila mga bayot makaistorya na pug ko mga bayot kay dagbay ra biyon silingan diri hapit tabi ni magulang mga bayot hapit na magsungkod mga bayot og pinuyo dinhi mga bayot kay balo na gyud ko sa ilang lingwahe mga bayot mo nang maka-istorya na pug ko nila mga bayot basta dili laglom na ila ang ipang istorya mga bayot. Una namong saka dito sa panimalay mga bayot kay dito man mi sa igsuon sa ako ang mother-in-law mga bayot noon yang iya ba na mga bayot gulang na gyud mga bayot ug upaw ninyong silingan mga bayot iya mga bayot murag lampasuan nahibong ko mga bayot kay gingnan ako si Karina og kana sila diri mga bayot di man sila magpaamin mga bayot sa kakamutan mga bayot kay dili man na ila apong mga pamanhiin diri mga bayot kung dili biso-biso na sila mga bayot og gakos-gakos gingnan ako si Karina og lakaw dito og gakos dito dai kay human naman yung silingan mga bayot gilibot gyud silingan mga bayot og kinsa nang gilingkod-lingkod ra mga bayot gakos-gakos ta din ha biso-biso ta din ha mga bayot kay di man usong amin-amin no mo nang gingnan ako si Karina og lakaw gyakos dito day abi na akong moadto mga bayt hindagan man padulong sa kwarto mga bayt nga wa siya na sweet og gid sa tong kwartuhay yang gisudlan mga bayt og naghilaka gisulod ako dali-dali mga bayt kay pangutanan ako nganong gahilaka ka og nganong hindagan ka mura magid sa mga bayt og nakakita og abat kitubag ra mga ninyo ang silingan mga bayot og I'm scared mami gipangutanan ako mga bayt og nganong scared man ka dinha nga wa may abat dinhi gitudlon yang upaw nga gulang mga bayot papik sa ilang lengguwahe dire pero sa muwang kabukiran mga bayot og dili tatay lolo mo na to mga bayot gipasabot na ko nga lolo nimo na pareha ra gyapon na dito sa lolo sa Pilipinas gitubag man po ko mga bayot og may lolo now in the Philippines kuno mga bayot sleeping kuno mga bayot mao tong akong gipasabot wa ko kasabot mga bayot sa ako ang gibati nang nakadungog ko ni Karina mga bayot feel na ko mga bayot murag nakahuna-huna siya mga bayot nga iyang lolo bitaw mga bayot natulog na mga bayot then mura po siya mga bayot tong nahadlok lagi kadugayan kay si Karina gahilaka man gyud mga bayot man gyud hinduol atong gulang mga bayot gawas siya kauban sa mga kagopa mga bayot og himpalit ag ice cream dito sa tindahan gihatag ni Karina mga bayot kay pipili mga bayot kay
daghan mapong gipalit mga bayot. Wag yun hingkaon si Karina mga bayot. Kadugayan mga bayot, ako nang gialam-alaman gid si Karina, hinduol na siya mga bayot og nagpa-picture na gitawon siya. Unya katong nga mga bayot, murag hilig jud kayo bata mga bayot. Aw iyang gidala-dala si Karina bisag asa adto mga bayot, iyang gidlaag dito sa park mga bayot, gidala niya dito sa ilang garage man silang liguhay mga bayot. Pero sa tuwa budiga-budiga mga bayot na may duyan-duyan dito mga bayot. Dito niya gipatungtong.